Gilimod sa Apo Agua nga sila ang rason sa kalit nga paghuba sa tubig sa Tamugan River niadtong Hulyo tungod sa ginatapos nga Davao City Water o Bulk Water Supply Project. Ilang gipasabot nga ilarang gidivert ang tubig paingon sa ilang treatment plant. Ani ang report ni John D. Esteban. Ang Tamugan River ang nagbuhi sa daghang residente dinhi sa Barangay Tamugan ug kasikbit nga mga barangay. Ang mag-uumang si Tatay Lito nga nagpuyo duol sa suba, dinhi daw nagakuha og isda, gapanglaba ug labaw sa tanan. Ang tubig dinhi ang gasupply sa ilahang irigasyon sa ilang umayan. Apan daw nahimong bahad sa ilahang panginabuhian ang matud pa pagsuyop sa tubig sa Apo Agua alang sa Davao City Bulk Water Supply Project. Si Tatay Lito ang mag-uuma nga 54 anyos kada adlaw gaagi dinhi sa Tamugan River paingon sa ilahang basakan. Niadtong July 28 to 30 ilang namatikdan nga hubas na kaayo ang tubig. Kana usab ang panahon nga gidivert sa Apo Agua ang agas sa tubig paingon sa ilahang water treatment facility. Ang ilahang yangungo nga kung magpadayon ang pagsuyop ni ining tubig, ilang gikabalak-an nga wala nay tubig nga mopaingon sa ilahang irigasyon alang sa ilahang basakan. Ang ingon nila nga 30% na daw ilang kwaon. Kaya kay di pa man ni maong 30%, kusog man ni siya atong wa pa siya makuha eh. Pero tinagahan ng mag-uuma may ipektahan kay wa naman tayo produkto, wa na may makaon. Unsa ka importante ang tubig sa sapa sa inyo, sir? Irrigation sa tubig. Sa video nga kuha nila niadtong July 28, makita ang daw epekto sa paghubas sa tubig sa suba, sanglit matud pa nauga ang basakan. Tumanon din nila kung unsa ilahang gikuan nga 30%, 50%, dili gud sila magbot-bot nga makuha sila 90% kay katong yung last ma'am 90% kay ilang gikuha 10 lang gid ang nabili. Ila na kining gireklamo ug nakaabot sa Committee on Environment and Natural Resources nga gidumalahan ni Councilor Tek Ocampo. Sa gipadalang sulat sa Apo Agua niadtong Agosto 4, ilang gilimod nga sila ang rason sa paghubas sa tubig. Ang ilahang gitudlong hinungdan ang matud pa sobrang init sa panahon nga dala sa El Nino phenomenon. Gituman matud pa nila ang mga kondisyon sa nakuhang permit ug environmental requirements alang sa bulk water supply project. Niadtong Marso pa daw nila gipahigayon ang pag-divert sa tubig paingon sa ilang pasilidad kung asa kini iproseso aron mainom. Susamang tubag ang ilang gipresenta ato sa committee hearing ning baguhay lang nga gitambungan sa environmental group nga Interfacing Development Interventions for Sustainability o IDIS ug DENR. Agingon sa Apo Agua, i-confirm sa DENR nga nana epekto ang kwan. Nana daw epekto ang El Nino. But dili gid daw inana kadakong epekto nga makunhuran ang tubig. O ang nahitabo dito pod is nagbaha before that. So pagbaha nilapad ang riverbed. So kung lapad kay ang riverbed, so ang volume sa tubig mo ra gihapon naay gamay illusion nga mura og inuhubas gyud kay gamay na lang ang giagian sa tubig. Well if not dili gyud nga hubas. Sa bahin sa IDIS, gawa sa pag-divert sa tubig sa Apo Agua, doon na sabkunoy epekto ang pagkuha og tubig sa mga resort sa lugar. Kailangan na strengthen na to ang inspections and monitoring when it comes to the illegal operations of the extraction. So daghan diha sa mga resorts, wala ta kabalo kung naba sila sa laban ni kompleto na permit o ang ilahang mga extraction mechanisms, ang allowed na extraction sa ilaha. Hinuon base sa pagtuon sa IDIS, sukad ni atong June hangtod Agosto, nagasaka daw ang level sa Tamugan River gikan sa 28.8 meters nga gilawmon, misaka na sa 42.3 meters. Sa karon ginatapos na lang sa komitiba ang ilahang report una kini ipresenta sa konseho. Ang Davao City Bulk Water Supply Project ang musupply og dugang mainom nga tubig sa syudad. Diin ang Tamugan River ang tinubdan. Karong bulan gisaad nga mag-operate na gini, apan wala pa mahinayon. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.